Department of Health Region 8 nakatala og pagsaka sa kaso sa cholera sa tibok Eastern Visayas. Sagad sa mga nataptan sa balatian gikan sa mga lungsod nga sagad bahaan. Ani ang unang balita ni Mark Reggie Abella. Matod sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit sa DOH 8, nakatala silang 391 ka mga kaso sa kolera sa tibok Eastern Visayas Region. Sa maong datos, duha niini ang nakalas. Matod sa Information Officer sa DOH 8 nga si Jeline Malibago, nga mas taas 98% ang kaso nga natala sa buwan sa Enero karong tuiga itandi sa milabeng tuig sa susama nga period. Nag-una ang Samar nga nakatala sa labing taas nga kaso sa kolera nga miabot sa 157. Samtang ang Eastern Samar adunay 129 ka mga kaso, 71 sa Leyte, 23 sa Northern Samar ug 16 ka mga kaso sa Southern Leyte. Usa sa gitudlong hinungdan sa DOH 8 sa pagsaka sa kaso sa kolera mao ang kakuwang sa kalimpyo sa tubig nga mainom. Dugang ni Malibago nga sagad sa mga nataptan sa sakit gikan sa mga lungsod sa Eastern Visayas nga sagad bahaan. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regiabelia, GMA Regional TV Live.